and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. After years, Yan naman mo. wa man. Nag-away mo? Wa da di oy mag-away gud taon. Nakugang lang ko pagsud nako kay nanghipos man si Aliyah sa tanan niyang mga sinina unya gipanood niya sa malita. Aliyah? Nga naman ha? Mupauli na ko sa amo. Kay imo ming gidadi ni unya. Aron lang di ay imong biyaan. Ha? Nga nang biyaan man? Kisa may nag-ingon nga ako mong biyaan. Ang imong asawa. What? Temperagod? Mayo ka pa, nahibaw ba ka nga doon ako'y asawa? Ako ang gitagoy na hinumduman nga doon ako'y babaeng gipakaslan. Katod ina nawag ni mo sa cellphone. Nya sweet kay tingog nga nakisulti nimo. Nakadungog ba gyud ko adto pag ingon niya nga balik na nga ri. Nya miingon siya nga I love you. Nya ikaw sad dali sigay kami tubag. I love you too. Kuan man god, tungod kay dili man gud pwede nga ako siyang supakon, Aliyah. Kuan, diri be, lingkod mong duhag tarong be. Kuno nga na nang imong pagpanghipos din ha, sa imong mga butang. Paminawas ako ninyo. Kay suginlan ta mo kung kinsa tong babayhanang akong gikasulti. Og unya unsay rason kung ngano nga ingon adtong among conversation. Paminar god? Si Adawiya, parehas ninyo nga usasad ka lumad. Parehas ninyo. Amo siyang gitabangan. Tungod kay Libo? ingon siya usahin niya na ako makigsulti. Musimang sa laktod nga pagasulti, may sakit siya. Depression. Tungod tingali sa bati niyang kaagi. Makaluluik siya. Mao nga gitabangan sa grupo aron dili maguba sa hingpit ang iyang kinabuhi. Nalipay kay ang grupo nga dunay buutang tao kinsa nahibaw sa iyang sitwasyon. Nga mi-offer og panabang. Siya ron ang nag-sponsor sa tanang gikinahanglan ni Adawiya. Pinaagi namo. Nagtinabangay ang grupo aron siya maluwas gikan sa tino nga pagkaguba sa iyang panghuna-una. Tungod kay usik man gud siya. Ako man nakita nga utukan si Adawiya. Kung maangkon lang niya ang kaayuhan, ang akong gibuhat karon mauragid ang paghatag sa akong pagsabot niya. Inay siya kontrahon. Kaya ang pagsupak-supak na ko sa iyang gusto, kung ako ning kontrahon, nagpasabot man sa iyang kadautan. Malipay siya kung makakita na ko. Ang ako siyang gisakay-sakayan. Tungod og para sa iyang kaayuhan. Nakasabot pa mo? Oy labot sa kong kinabuhi si Adawiya. Ang akong pagpakigsuod niya, maulay usa sa mga paagi. Aron siya maamaman para dili kawad-an og paglaom. I hope inyo ko nasabtan. Unsa naman Aliyah? Sorry, Dadadel. Sorry. Habi maguna ko imo namin biyaan o pasagtan. Naunsa man mo eh. Nagtuo mo nga makaako ko sa pagpasakit ninyo human sa pagsalig nga inyong gihatag na ako. Sorry, pero dili ko ingon ni anak. Dili ko luog. Ha? Dili luog ang inyong daddy Del. Kung naamang ko'y mas labong gimahal. Kana mao kamo Aliyah. Kamo ang akong kadasig. Kamo ang akong kinabuhi. Labi na ikaw.
Sugod ko nimo, parehas ni Adawi, ah. Pero, dili nimo siya asawa. Friends ra mo. Correct. Love para sa usa lang ka friend ang akong gipainungod ni Adawiya. Kay naluoy man ko niya. Mao na nga mahal na ko siya. Kay matod pa ang nagpaluyo sa kaluoy, love man Ana di ay na. para nako. Unya, kung love ni mo sa katao, maong mangigi ka. Unsay mangigi? Kung mo love siya sa uban. Depende. Pero mahog na tinghalitaan nagkurto og pinsaminto kung igihan ka eta gawa sa lugar. Pero bang unreasonable na kaayo ba? Nindot man nandun na ipangigi kay love nimo ang usa ka tawo. Pero lagi sa sitwasyon nga dili ang pagka-selfish ang nagtukmod para mubati ka ini. Na may pangigi nga mubati ka, nga makilig ka, kaya mo labantayan nga labgi ka sa tao nga mibati ana. Pero kalagot na gani ang muhari nimo kay gipangigihan ka sa sugo sa amaw lang gyud og kakog sa usa ka tawo aw toxic na. Pao nga masuko ko ana. Pero, uwa ka masuko na ko, daddy. Kano masuko man? Kay nangigi man ko ni Adawi, ah. There you are. So, migawa sa gyud ang tinuod. Ngayon sa? Nga nangigi ka, kay mahadlo ka nga mawa ko ninyo. Ana, cute. Kay, daddy ko ka na mo. Ingo ka nga anak kud minimo. Oh. O gyud Alia. Mahal ta mo kay giisip ta mo nga ako mga anak. Maong dili gid minimo biyaan bisa kanus ah. Dili og dili gyud. Tungod kay mahal kay ta ka. Kamo ni Ada. Umatay ko nga magbawon sa kamatinud-anon sa akong kugma ninyo. Timan ikara. Nahawasan na ka. Ha? Karon pa ko nimo Aliyah. Selosa man di ay kaayo ka sa. Unya, luoran pa. Idilit na nga attitude uy Aliyah. Di man na maayo uy. Kung naa ka na batasana no, maanhappy kas imong pagpakabuhi ining kalibutan na. Kay wa naman kay pagsalig sa ubang mga tao. Wow. Diin ka ana uy. Gawas nga ako nabasahan, ako pag yun ang nakatunan sa gisulti ni Daddy Del. Excuse me, girls. Daddy? Dad? Panganda mo. O pagsulob mo sa pinakanindot nga sulubonon, ha? Kay libuto na to ang tibo kalibutan. Ha? Yes. Pwede rin na, Daddy Del. Basta dinira sa syudad sa Cebu. Ow! Kay malibot ra nato ang tibo kalibutan sa Damgo. Ay, Gets niyo? Pwede man good kung doon ay daghang kwarta nga igasto. mao. May tama ka dyan, iha. So, mintras igo-igo naman ang atong kwarta, dinhila sa ta sa City of Cebu. Ipakita na ko ninyo ang pinakanindot ka mga lugar ni ini. Basta niya pa ko. Para nga, kung maboard man gani mo, aw, ma-enjoy mo o malipay mo. Sige pa tayo ni. Sige pa ta. Ha? Oh. HMMM? Ano ba? It's imimim. Yan nalagay ko. Ha? Bitaw ka? Hay. Murag, nagpanwili no, nagpangwili. Nga, mubiya ko din sa Cebu. Ha? Sama, padayon pa atong misyon. Saman. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!